Ano na ginamba, magsige man kag kuan gud. Bigyan na ta ka. Kuan kung andon. Pagbigyan na ta ka ba, gitagaan ka kag chance, gitagaan ka Skandalo kag ka dito chance. Daghang kay tao dito ba. Iskandalo. Ula, ulawan tani mo daghang tao. Wow. Para magkagway, wa man kay batasan. Oy, daghang kay tao dito unya. Unsa wa ako na hinuy batasan na ni Ron. Ano na, gitagaan na ta kag chance ba, gitagaan pila na ka chance ang gihatag nako sa imuha. Pwede ra man ka mga saba dito sa balay ba ayaw sa daghang tao. Ikasama na ta karituan niya. Maulaw. Si maulaw. Dito pag iskumpare nako nga perminti nako tumadulog natay mga panginahanglan. Gingnan na bitaw ta kadaan na magtinarong na ka kay dako na kay kog gihatag nimo nga chance. Unsa man day mali nga naman kay ginakaon gikan sa ako ang paghago, ha? Pagkaguya ka na, maayo rin naman sige ka ginuminom. Ano imo bang kwestiyonon gyud akong pagkapalahubog? Uy, daan daan naman na pagminyo nato. Di ba ningon ko nga tagaan ta kag chance nga magbag-o ka o pila ra ka bulan nagbag-o ka. O di nisalig ko nimo. Pagbayar ra kay ko ba dugay na kay ko ginantos nimo sus. Unsa man day mali ay? Unsa man mali? Unsa day mali nga ginarimit man ako akong sweldo sa imuha. Ginalimit lagi nimo pero dili ko gusto nga magsige kag ginuminom ba. Ayaw na nag-question ha kay kaming mga lalaki ka, amua gyud na nga needs. Di ginumat dugay na kay ko Mura ba. man kag- Nag dako na kay kong pagantos nimo ba. Di pa lang Mapas-apas sa pa gyud una ka pa lang dito. ta kagibulagan ba. Maulaw ta Salamat ka atong kay ma. Napa koy Samang kaluoy nimo ba. Si kaluoy nga. Luoy lang pakaulawan tanong sa daghang tao. Mut, Kung mga sama ka dito sa balay nato, ayaw dito sa laing Ah, balay. di mo kamutuon ako. Mao na niya akong desisyon na buo na kayo. Magbulag sa karon, maglayo sa ta, bahala na kasi mong kinabuhi. Di na ko nimo. Final na kay nako ni nga desisyon mong bahala ka. Sige, tistingin na. Tistingin na buhat ha. Musaka kong kahoy ha. Musaka kong kahoy way makapugong. Tanawa. Ah sige, bahala ka. Total imuha man ang desisyon, gusto man na nimo. Di ko kabuot kay imuha man ang kinabuhi, bahala ka. Ala, kat-kat dito. Ikaw. Tuo ka di ko musaka ha. Buhatan na, bulagi ko. Saka kong kahoy. Hikog ko. Tanawa. Tay lang kag di ka makonsensya. Saka kong kahoy be. Wa ilang pinig dire. Ah, wala lagi ni. Asa ka to sige bata naglaag mo no? Gani, Asa ka tong bata ato? asa to makita to? Amot asa to? Tara padayon tayo to. Naguban man to siyang ano, tong asawa niya ba? So ayaw gini ha. Murag napo to sila problema, problema pre ba? Ano day? Kay yang asawa ba no niya dito sa kwan, sa barkada niya, nya nag-iskandalo dito ah. Mo tong naulawan sa Gibart. Diki nitong utok ko sige bat goro. Gani. Patay ting unsay buhaton ato ron. Kapita to pre. Kapita mo to. Way makapugong nako, maghikog ko. Ibiya ako sa akong asawa. Hmm? Asli! Di ka mobalik sa kuha. Tay lang kag mamatay ko, muadto ka. Bigil bitaw. Kinsa ka pre? Sige bat, tanong Asli! mo go. Di ka mobalik. Bro, eh. pre. Ha? Uy, napunta man ka diha. Ay, makapugong sa kuha. Ibiya ako sa akong asawa, maghikog ko. Uy, pre. Ay buhatan na pre. Ato ato. Sama tri. Pre, Oh, wa lagi, di lagi ko. kanang biya ba? Ano diha ba naunsa man ka? Pangitaan niyo akong asawa. Pag di mo balik akong asawa, Kata, pre. ko, ambak ko. Ano maghikog man ka diha? Ikaw, ganahan mo ka na akong asawa. Bahala ka. Di na ko gusto mabuhi. Kata pre. Problema ni tawhanan ning maghikog man. Pre, naako na diha ba? Pre, bantay sana pre kay pangitaon kong asawa na. Naako na diha ba? Naunsa man ka? Gunit-gunitin akong kamota. Wa kay karapatan. Tama, tama. Ayaw, lagi gunit-gunit ka. Hawa niya. Ayaw lang magkikog. Naunsa man ka. Away magkikog. Naog dito, naog. Tara tara na tara. Ayaw, si kuan-kuan sa problema na mo. Ha? Naog. Hikog ko. Tara na. Ayaw lagi si gunit-gunit sa ko. Sa man ang problema hapon ni? Ikaw ba? Anong inanaon man ko nimo nga? Waka waka nang waka kabalo nga. Nakitaan di kagabi nagpaangkas-angkas kasi mong motor. Normal man as ako kay Normal namasahiro. ang gapon, babae to. Namasahiro ko. Pasahero. Alam nga kung namasahiro ko lalaki ra akong pasakyon. Dahil imong dagan, ini motor ba? Kung nagbinulan na niya, imong ananaon? Ay, pag- Normal na ba? Normal na. Tinarong ba ako sa imo ha? Skylader imong bana niya tapos imong ba yung Kay inyong galan dili diri sa tuwa. Alang-alang nga dito man imong galan. Dili Dili man diri ra sa tuwa nganong dito man ka? dili man taga bitaw ang pasahero. So say na sig. Alang mag- Mangita pag ipaglusot oy. Dito naman ko to pasahero unsa may kasilos ninyo anong silosa man kay ka? Angkas-angkas pa kag kuan. Alang sa bako nako nga dapat ang Ay, kasil pangitag lusot dira kay nasakpan ang gud ka god ay nasig nga pamurit dira. pasahero ba pasahero imo na yung imo kong pahimus nan no. Ako tigbayad ani imong motor, imo ra kong ananaon. Kasi imo ko nimong bangko, tigbayad ani imong motor. ug wa ko'y buhatos balay masuko ka kung mamasahero ko. Unsa naman lay buhaton ako sige naman kagkasuko. Pasahero, nagkuan man pud ka, nag-abusan man pud ka. ko, sir. Puro na lang babae imong ginapasakay. Unsa na? Pili-pili na imong kuan motor? Babae imong ginapasakay? Patay niya lang ko ginabang nga babae akong pasahero. Ay, pangitag lusot lagi. Ay, kukuhan ko na. Tara na ba? Magbulag na ta, magbulag na ta. Ay, gara-garay sa nang trabaho nimo. Pasakiti ha, Ano to? wa ka pasakiti. Tara na ba? Di lagi ko. Una dito. Pag suluhan imong motor dito, suluhan imong motor dito. Diba? Suluhan imong motor, dra. Dali na ba? Kanintin ako sukad karon. Dali ba? Sa may problema nimo? Kasi magagugog sa kuha pag pag pangitan to babae sa mga dito. Nasig sunod-sunod sa kuha. Kay gimo ra ko nimong kuan. Gimo ra ko nimong tigbayad ana imong motor. Wala sa akong gikaingon nimo ha. Kung mawala Ay, kay ka sa akong kalimti po kinabuhi ko. ha. Sige kalimti. Kana. Maghikog ko. Ha? Ah, sige, buhat na dito. Ako'y labot nimo. Maghikog ko. Ay, kung damay-damay og unsay may tapos mo ha? Daan ako nag-ingon sa imo sa una Sus, ha. ay panamay na may tao kay wa ta kagi. Daan ako nag-ingon sa imo sa Ikaw una. nagbinuang sa kuha, ikaw nagbinuang sa kuha. Nagbinuang ko na masahiro ra ko ala nga naman puro sa lalaki akong pangkason sa akong motor. Andra, ay sila. Ay pangita ko andra. Ay sa ra ka. Man ta ko nangitag lain pero kana imong kuan ha. Biyay Oh, maghikog ko. sige, pareho dito. Ako'y labot nimo. Bahala ka diha. Bahala ka diha. Mari, mari. Mari. Oh, ano man? Imong bana dito bak imo ambak. Ato ara gud. Ano man daw? Mambak daw kikibulagan daw nimo. Anong Bulagan? bulagan pud nimo? Ala, nagsala man na niya, sayop na niya, gitaganan ako sa chance. Dako na kay nga chance akong yatag saya nga magbag-o siya, man naginom-inom ra. Unya mamatay to dito. Ah, bahala siya, bahala siya dai. Adto, adto ba? Ah, bahala siya, uy. Iyan na nang Mari, desisyon. sige ako lang na ba? Ato atong bana nimo kay ambak daw ba? Ah, ano man, gitinood yun niya. Ito na jud niya, tanawa dito, sige ra yaw-yaw. Ikaw ang isang barkada gani. Tara, talipod gaya pud nimo. Ay. Ay nalagi Jim. Anong naamo din sa akong punuan ha? Ayaw na lagi. Ay nakupugi ba? Ay nakupugi Wa, kay buod akong desisyon. Wa di. Kasi maghikog na maguna ko hikog. Awa dire. Maghikog ko ko. Bahala ka. Di ko pa una. Awa diya pa. Ha? Basta wala akong asawa di ko. Maghikog ko ba? Awa diya. Ha? Kabalo ka? Kanang kuan nimo maghikog ko. Nga sa may rason dahil mo ngano maghikog ka? Ay, Unya ako, kaya ang akong asawa. Uya bra na imo ha. Bahala ka ako maghikog ko. Di ko mapugog. Di ko mapugog. Hawa diya. Lagi ko. Di ka mo hawa ka. Ha? Bahala ka. Ha? Uy, Di ka mo hawa. di lagi ko muhawa. Ay, mas maayo magdungan ta. Gusto man? Lagi ko. Bahala ka. Duha asa na pong asawa Bahala ni ka. Sapot. Ano maghikog Ganihan naman ako pod. dire. Buo na akong desisyon, di ka kapulit. Tuod sa pre. Final. Balo man ko nga ati-ati krato nimo. Grace! Uy, siguro Grace! tagbuhat. Unsa man? Imong asawa dito maghikaw ni katkat sa kuan durian. Naunsa man to? Ano gitinuod din niya? Oo ni katkat dito sa kahoy. Ikaw gipangita ato. Ato Asa man ato. ron? Na dito sa dapit sa kapitong buntod. Tara, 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 pangita, pangita, tara. Hoy, Gibert! Naog ka ba? Naunsa man ka, oy? Naog ba? Sige na, good, naog na ba? Istoryahan ko na to. No, pwede pa man ni mabalik ba? Ali na ba? Naog na trabayo. Pag tinuod ko, di ate, ramangod na ka ganiha. Gibert ba? Dire kong ingnon ko nimo I love you. Tama ingon, bahala ka. Mga ka tuig dire bisag pila pa ka tuig. Ah, sige na ba? Naog na ba? Sige na, God, I love you na, God. Sige na ba? Gibert, naog na ba? Love lagi kita ka. Sige na ba? Ali na ba? Sige na ba? Ali na, naog na. Sige na. I love you na, God. Sige na ba? Sige na. Unsa, I love you. Bahala, balik ni kung saan ni punuan ni durian. Sige na ba, eh, sige ko lukso-luksugon, mura mo ka na giati ka ganit ka gitistingan lang ganit ka ato, mura pud kag mo diretso-diretso man pud ka dai gikog-gikog, mura man kag Di na kong biyaan dyan. sige biyan na giatik atik ka good, matay. Oh, kinsa man ang gisa pud dira oh. Biyaan din siya sa. Kita niyang bana dire. Kana kinsa man ang gisa oh. Hindi na ginasya ba? Gitinuod din niya no? Ano ninaog man Ano ka? na? Kanay mo kuan Grace? Ulok sa man gyud ko, di lang ko dito kay taas kaayo. Saman, ha? Gitinuod gyud nimo no? Padayon dira. Uy, labot na kung maghikog ka dira bisan pag maghikog ka dira sa ako'y labot kay anak pa noon, wala ko'y problema nimo. Ay, sa pagkaroon dayon. Lukso baka dira pakiton kung mo sa mga tubangan, ako'y labot. Na, paluksohon daw ka pre. Lukso Sige na na pre. dira, lukso na dira. Wa jud nagmahal nimo. Gusto mo Sorry ka na. nimo. Pre, Sige na. lukso na.